Hala, naunsa day ka, kuy? Luya ko ron. Ano luya mo ng bibi na? Kamat yun kuya oy. Lami na ipahulay. Ayaw siya, kaya wala ba ta na membro sa dayong? Okay ramang good na iya kay presidente man atong mama. Ha? Unyag presidente day si mama? Siyempre. Automatic na kuya. Covered naman ta ni mama. Apil na pa jud lungon. Ayaw siya kamatay ko, kaya wala ba tayo kwarta? Mga kwarta manggudya basta mamatay ko. Ha? Anong mga kwarta man? Ni ba jud kay ka ba? Wala day ka kabalo mga kwarta man taana kay naaman na yung mga halad. Sige. Brama jud kay kakoy no, pakamatay na lang. Lain na ikabatasan niya. Atik-atik lang siguro. Inong gani ko, atik-atik lang. Tara koy. Nakoy tirada koy, dili para kwarta ta. Kira kada koy. Laina niya oy, paglisod ta ginawa ani. Ana jud na, imo man ang desisyon na magpatay-patay. Ayaw lang jud liog ha. Sige, ako na bahala, patay-patay lang ko. Man gila kron. Hala, unsa man ang giyaya sa hayaan ano? Hala, naunsa man eh? Si Kuijo, wala na. Ha? Unsa wala na? Wala na Jo, ana na. Kill. Hala, kaluoy bata oy, himsog ko kato ni agi ni. Himsog koy, tingala lang gani ko kada trajug kamatay. Nya ang patay na ni nga wala man gilungon. Wala man may kwarta Jo, wala ganin na siya na balsamar. Sus kaluoy na ni bata ni. Pero nabalitaan ako nga yung mama presidente mo nas dayong. Si mama? Oh, presidente man to siya, pero dili sa dayong, sa classroom. Ay sus, pastilan niya. Saan man ni ron? Kunong, pwede may mga yung halad lang Jo para sa patay Jo. Ay halad? Ay sige, tagaan lang mo kay luoy man kay mo. Oh bro, naising ko kay magpahit og gapas. Saan mo naman ang gapas Jo? Okay palit yung gapas okay, ipuloy niya. Gusto mo, dahon man yung hutang sa ilong luoy kayo. Ganino, luoy kayo me, pati pang pahit og gapas, wala, ambi na lang 5 ni mo be. Ambi na lang 5 Jo, salamat kayo Jo. Wala na kailangan mahatag sa patay Jo. O sige, halin na lang. Naman ko kaya natig balsamar, ako na labayad ato, patuon ako dito na. Balsamar? Patay ko eh. Ayaw! Ayaw yun, palibari niya. O sige na, kaya malubong na yung no, kaya ninimaho na banig. Uwasa mong balsamar, Andrea? Dalaw mo yun? Moni, bata pa man lagi ni. Tinood yun dyan, mo balsamar ka? Ay, kabalaka ka, ako'y tigbalsamar diri sa awang barangay. Bahala na ka na ko, mulakaw na lang ko. Jo, ano ba Jo? Kapag ilisan. O sige, bubuhig sir. O sige, kabubuhig. Pagdali. Ayaw po, at-ati ka magabuhig ko mag-uko. Hindi, ang buhig ko kang lain lagi ni. Stop ka. Saan mo na ikaw?